Septic tank sa Lapu-Lapu City Jail male dormitory miawas na. Lokal nga gamahanan mipasalig nga imontar na karong tuiga ang wastewater recycling system sa jail facility. Ano ang report? Bisan sa kainit sa adlaw, dayag ang miawas nga wastewater gikan sa mga septic tank sa Lapu-Lapu City Jail Male Dormitory. Baho ug risgo kini sa panglawas sa mga PDL kansang mga selda na himutang rausab tapad niini. Gipasabot ni Jail Chief Inspector Brian Mercado, Deputy Warden sa Lapu-Lapu City Jail Male Dormitory, nga naggusbat sa bagyong Odette ang gimuntar ni adtong biosolution system usa ka Japan technology nga paagi sa paglimpyo sa wastewater gamit ang ibubo nga good bacteria. Setyembre 2019 kini gipasiugdahan sa ilang warden nga si Jail Superintendent Jessica Lumpang aron sa pagsulbad sa suliran sa baho sa miawas nga tubig gikan sa mga septic tank samtang wala pay wastewater management facility. Tuloy natay mga band-aid solution lang igay pangbuhat no sukad sa una, then karon medyo nag-worsen na gid siya pod kay na daghan ang tubig nga ning natigom. Then ang katong among labayanan sa una is dili na sila gid magpalabay kay gipanggamit na pod nila ang mga vacant area sa gawas no. So karon naglisod na pod mi kay ning saka na gid atong tubig karon diri. Sa miaging semana, midangop sa Lapu-Lapu City Hall ang ilang warden ug napahigayon ng tigom uban kang City Engineer Perla Amar, ang proponent sa proyekto ug si Mayor Junard Ahong Chan. Gipadangat sa warden ang taud-taud ng suliran sa facility ug misaad ang lokal nga kagamhanan nga mamontar na karong tuiga ang wastewater recycling facility. May gisumiter na usab nga layout o project design ang proponent sa maong proyekto. We don't have a approved budget yet. Although we have allocated a 1 million for the construction of STP in kanang city jail. So we will be supplementing kana additional budget for it to be kana nga ma-construct na nato ba. Hopefully within the year kay priority tana man siya nga mauna jud nato na og patrabaho. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.